So karon mga par ato ning hisgutan, ato ning balik-balikan kining kapahay na ning impeachment ni Sara Duterte kay katong mga congressman nga gusto gyud kaayo nga mapa-impeach si Sara, katong Makabayan Black nga gusto gyud kaayo nga mapa-impeach yun nila si Sara gyud, kay hadok makayo ni sila mga par nga kani si Sara nga makadagan sa 2028. So mayong adlaw kanatong tanan o welcome back sa atong channel. Ug daghan kayong salamat mga par sa inyong pagsuporta. And then sa ako ang mga viewers nga wala pa naka-subscribe diha, palihog og subscribe mga par para ma-update mo sa atong ipang-upload nga mga video reaction. So karon mga par ato ning hisgutan, ato ning balik-balikan kining kapahay na ning impeachment ni Sara Duterte kay katong mga congressman nga gusto gyud kaayo nga mapa-impeach si Sara, katong Makabayan Black nga gusto gyud kaayo nga mapa-impeach yun nila si Sara gyud, kay hadok makayo ni sila mga par nga kani si Sara nga makadagan sa 2028 manang ilagyo tabangan og ng kulata para di gyud makadagan sa 2028. Nya karon kay ang 19th Congress mapupos naman. So si Sara dili gyud ma-impeach sa dire sa 19th Congress, pero matud pa sa mga congressman katong mga uto-uto ni Martin Romualdez nga ila jud lagi ko nung ipasaka gyud ngadto sa 28th Congress, pero atong tanawon kung makapasar ba na ngadto. Kay igabot sa 28th Congress ang atong mga congressman nga namirma sa impeachment ni Sara Duterte nangapildi man to, posible man nga back to zero kay ang katong uban nga mga congressman nga mupuli nga to dili man to magilabot kay wala man sila i-appeal niana, wala man sila jurisdiction kay wala man sila i-appeal sa pirma-pirma kunya abot sa Senado kanang pagbotohan magyapon na nga to. Unya daghan man ang senador nga pabor nga dili i-impeach si Sara Duterte. Nanikamot bigod ni mayo ang mga congressman nga ma-impeach si Sara, kay di ni mapa-impeach si Sara manubag man sila ni Martin Romualdez ining kalakiha kay sa unang gipasaka nila wa man nag-success kay na-impeach na to si Sara sa lower house, pero kanang langay-langay man sa nila. Unya ilang gipaas nga to sa Senado, hapit na mag adjourn ang Senado, hapit na mag-close, usa pa nila gipaas nga to. So manubag sila ni Martin Romualdez ining kalakiha. Nya portero bang sa baan nila ron. Unya wa gyud na una-una nga giuna gyud na nilang impeach nga kanang atat-atat nila maayo diha, pero wala nila nang una-una nga naatay mga kaigsuunan nga mga OFW nga Pilipino nga na-stranded nga to sa Israel nga nanginahanglan sa atong tabang, nanginahanglan og tabang sa gobyerno sa Pilipinas kay para makauli. Unya mingon sila nga close kuno ang kuan, ang mga airport nga to close kuno walay biyahe. Unya ang katong mga politiko lagi nga nag-tour nga to sa Israel nakauli man lagi, nakasakay man lagi sa private plane. Sa to pa wala nila ibili, wala day bili ni mga kaigsuona nato nga Pilipino nga mga yano lang nga nanarbaho nga to sa laing nasod nya karon kay naabtan og kanang delikado kayo nga gubat. So wala day wala day bili kay mingon sila nga walay biyahe. Unya nakauli man na gitong kuan mga ubang mga politiko nga dito nanuroy nga to sa Israel, nakasakay man lagi og ng private plane. Gani gisugat pa gani ni kuan ni secretary ni Remulla nga to sa naiya nga ilang gisugat nga to nga ilang gikumusta kung kumusta sila nga to. Nya ang mga kaigsuuna nato nga nangayo og tabang intawon nga to na nang nalakopuntahan og tago nga to sa Israel kung asa sila tago kay kanila laging
ang Iran nagpalupad mayo og daghan kayo mga missiles padungtog pa nga to sa Israel, kinsa may di malisang kuno niya na. So wala gyud giduwa ning ubang mga congressman nato mga parno, kaning mga congressman ba nga kaning nagi sila personal interest ni Sara Duterte ba nga dili gyud nila padaganon sa 2028. Kaya naman sila plano nga mudagan ang ilang boss nila. Kunya karon kay mingon kuno nga ang ilang boss, mingon sila nga ilang boss nang wala kuno plano. Wala plano sa pagkakaroon kay nabulabog man. Na hibawan man nga mao na. So wala naman tayo oras mga par nya. Og daghan kayong salamat sa inyong pagsuporta. And then palihog og subscribe mga par para ma-update mo sa atong mga i-upload nga mga video reaction.